Hello mga kabertod, this is Mr. Berting Mix TV. Nagbalik na sa mga kabertod. Ako mga kabertod ay ang akong bansag nga pangalan mga kabertod ay Berting. Mao na nga gigamit na lang ako mga kabertod ang pangalang Berting. Din ako lang gigamit kini sa ako ang channel Mr. Berting Mix TV. Sa una mga kabertod, katong bata pa ko ba mga kabertod ba dili gini mauni ang panawag nako nga pangalan nga Berting kay murag pangsot kay nga pangalan mga kabertod murag naulam ako nga tawgon og Berting sa una mga kabertod. Kay tungod ana nasuko man ko mga kabertod nga sa ila kong tawgon nga Berting kay kwan dili man ako anang pangalan mao na nga nahantod ro nadala na gyud og ako na lang kining lubos-lubos mga kabertod gigamit na lang ako ning Berting nga pangalan sa ako ang channel Mr. Berting Mix TV. Mao na mga kabertod dili gid ko nga dili ko makatuo mga kabertod nga sa pagkakaroon mga kabertod dako gay kay akong kalipay mga kabertod kay sa ako ang channel mga kabertod murag nag-amat-amat naman pod og kadako mga kabertod ang ako ang YouTube mga kabertod nakaabot na ko og kining 136,000 subscribers og ang problema ra galing mga kabertod diha sa ako ang YouTube channel kay nalagpas na ko tinuod sa ako ang 100,000 subscribers apan dili jud ko kamao mo apply mga kabertod og unsaon sa pagkuha og kining play button og kining hantod drone na nagtan-aw mo kog tutorial sa YouTube apan dili ginako ba masundan mga kabertod. Mao na mga kabertod basig kamao mo diha hinaot po unta nga matabangan ko ninyo mga kabertod og unsaon ako ana pag-apply sa pagkuha og play button aron makuha na sab nako ang play button. Balikan din nato mga kabertod sa pagpanginabuhi namo mga kabertod dito sa bukid. Siyempre kay dili man gyud dili man mi nga kining arang-arangan pigado jud mi mga kabertod sa una bitaw mga kabertod hinumduman jud ako nga nanarbaho mi alas 4 sa buntag magmata mi kay arong manghilamon mi arong mangguna mi sa kampo ba mga kabertod madto pagkuhan kaning og dili may makabantay og sakyanan anang pagka-alas 5 kay na may masugat sa mga sa una mga kabertod og sakyanan arong makaadto mi sa mga trabahuan kay layo man kaayo musugat pa na sila kanang tag-iya ng sakyanan naa pa na dol sa Banua unya kami nami sa bukid sugaton mami dito sa bukid arong makaguna sa ilahang kampo apan mo na mga kabertod grabe dili gyud lalin agian ginamo mga kabertod nga naglanlan lagi migutan mga kabertod katong time nga grabe wala gyud pagkaon kay nganong El Nino napoy wala gi magpaguna kay kining kwan ba nangamatay man naghilamon napoy time nga grabe pong binagyuhay mao na nga kwan ingon ko grabe o pila sila ingon ko nga hinaot pa unta pila ka adlaw makabangon sabta na mao na mga kabertod nga kwan dinhi sa mga sa bukid naninguha pud may ba nga makabangon-bangon ba mao na nga na kwan sa pagkakaron dili pag gyud sapat ni nga tuong kwan dili pag gini makasuportar nga to ang panarbahod nadto sa bukid mao na nga nangadto ta dinhi sa syudad mga kabertod arong magsipalaran mga kabertod ba og sa Tagalog mao na mga kabertod nga dinhi sa syudad nagadto ko dinhi trabaho ko mga kabertod dinhi sa syudad sa Bacolod mga kabertod dinhi ko sa kwan takuling day na amo ang gitrabahoan mga kabertod nag welding mi og railings mga kabertod dinhi sa Bacolod og ang amo ang shop di mga kabertod naa dinhi sa may beside Felicitas mga kabertod sa Purok Burmahiko mga kabertod ang amo ang kwan mga kabertod kumpanya ay Triple A og sa mga gusto di ay magpagama dinhi sa Bacolod City og ikaw nga gusto nimo magpagama og sama sa railings sama sa kaha sa sakyanan tricycle or unsa pa basta kay stainless o gusto ninyo magpagamaan sama sa lamisa, lababo, adto ra mo dinhi o gusto ninyo nga kontakon ko, pagkontak ra mo dinha mga kabertod og ibutang ako na diha ang akon sa ibabaw mga kabertod ang ako ang number mga kabertod kay arong og gusto ninyo nga magkontak ana magkwan nga mi-message ko ninyo. Mo na mga kabertod nga mag-adto lagi ko balikan ginako mga kabertod nga kining kinahanglanon ginato nga manarbaho kay simpre sa pagkakaron mga kabertod dili pagyud sapat dili pagyud maka suportar ang ato ang income dinhi sa Facebook ba dili pagyud kay ngano naka-income ko sa Facebook mga kabertod aturang December ang December sa kaha nako basig income nako to sa mga mga nagligad pa nga mga sa 2025 unya sa January napo koy income mga kabertod kausara mao to starting January to June wala gi earnings ang ako ang mga video ug ako ang mga earnings pertig yung pagkagamaya pero nagpasalamat ko kay sa pagkakaron pagka June dool na ginako makuan dool na ginako nga malambot ba ang $100 kay mao man ang minimum $100 man unya kaning kwan $98 naman mga kabertod kwan ra kita magsipag ra kita mao ra mga kabertod na ako i-share diha ninyo mga kabertod before ko ini matapos mga kabertod ang ako ang video mga kabertod na ako i-share sa inyo mga kabertod gikan sa pulong sa Ginoo mga kabertod sa may Psalms 37 verse 4 delight thyself also in the Lord and He shall give thee the desire of your heart ug naa kay pangandoy mga kabertod sa imong kinabuhi mas maayo gyud nga unahon sad nimo ang Ginoo sa imong kinabuhi mga kabertod kay ug unahon nimo ang Ginoo nasayod jud ang Ginoo sa imong kasing-kasing nasayod jud ang Ginoo sa imong gibati nasayod ang Ginoo sa imong mga panginahanglan mauna nga ug giunar nimo siya ihatag gyud niya ang mga handog
wisdom sa imuhang kasing-kasing. Mao na nga unahon gini mo siya kay ingon sad sa Matthew 6:33, but seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you. Maura na mga kabirtod, daghan jud ay kaayong salamat mga kabirtod sa pagtan-aw sa akong video, og maura na mga kabirtod, og ikaw mga kabirtod nakalabot na dinhi sa akong video, og naantod ro na apa ka nakatan-aw pa ka sa gihapon. Hinaot pa unta mga kabirtod nga ma-like nimo ni nga akong video mga kabirtod, kay dako na kaayong katabang nako mga kabirtod. Malipay na gid ko sa imong like or i-heart man nimo diha, ug unsa man basta pag-react nimo mga kabirtod, dako na kaayo ng akong kalipay. Og ikaw nga wala pa naka-follow sa akong channel, palihog follow mga kabirtod. Daghan jud kaayong salamat, og imuha nang i-follow mga kabirtod. Og maura na mga kabirtod, daghan jud kaayong salamat sa inyong tanan, sa mga walang sawang pagsuporta ninyo nako. Daghan jud kaayong salamat. Maura na mga kabirtod. See you in my next video. Bye bye. I love you all.